Oh. Katawa. Hi guys! Char. So naa mi diri karon sa Georgetown, akong gilaag akoang ginikanan, akong family pamilya. Akong gilaag akong pamilya og si Troy. Insert na lang si Daddy Marky kay to pa magbuhol. So guys, kanang happy kay akong heart. Kanang sa una lang nako ni ginapangandoy nga malaag nako sila. Muhilak ko. Ah, charot. Sa una ra nako ni ginapangandoy na malaag nako sila. Kanang murag fulfilled kayo imong heart ba nga kanang basta ah. Tara guys, uban ta, manuroy ta diri sa Georgetown. Ay, outfit check. Naka-boots? Mura jug dili magbaktas ba? Naka-boots pa. Hala, tara, may gani way tao diri kay di ko maulo mag-video-video. Ay. Tara, tara, tara. Oh. Tara, tara, tara. Yati, may pagnadala kong sinilas da. Ay, try, try. Ikot daw kayo, reklamo siya. Naliod ka? Ah, Init daw kayo. Naliod ka? Init daw kayo sa nga. Mainit sa labas. Oy, Oh. awa guys. Maghukas lang ko kay Ingani mag-init ang daw kayo. outfit sa mami. Kay naamay. Yaya. Yaya og yayo. Napa-joy buy one take one na yayo isa oh. Yaya og yayo. Uy, ano ka masapit ka na natumbas. Palulaw na naman. Singot pa more. Init kaayo. Ah. Init ah. Di pa si Troy na payong. Si Maro lang. Single dan. Single lang naman kay gapla. Saan pag-agaan? Sa'yo ko. Sayang nga, uy, nabili na akong two-piece naman diyon tayo swimming pool. Saka tagyawit. Sayang kaya, bili ng two-piece. Bumi kaligog swimming pool. Ah, ibog si Kian, dili kaligo, walay sa nina. Ah, pwede ba? Basta si Troy. Ibog si Troy, dili ka swimming. Katawa. Katawa. Tali ka na sa Tanaw siya sa dagat. Tanaw siya sa tubig. Tanaw siya sa swimming pool. Opo, mabaw ra na. Ano ba? Ang mabaw. Amabaw na? Mabaw ra daw. Swimming ka na? Mabaw ra ginaw. Ayaw, ayaw, ayaw. Bayad tayo entrance dito, swimming ka? Ang dapat kuan. Ha? Pwede ko? Mga basa ko Sige, nagipon mo kung ano swimming pool. Eh, Ikaw nga yan. kung bata. Ako ka. Ay, wala mo minabot ato diri ah. Ano na? Okay. Sa bukas okay oy. Pag human kay mga tuli imong lubot. Kagid ka. Kay wala nimo gilabhan imong gisuot. Ay, sa duha ka bata. Naibog. Ayaw, parang nasa bahay lang. Naibog. Oh, you want the bug? Ah, picture ka, picture. Picture, mami, picture. Let's go. X, X, dapat na. Maui na lagi siya. Maui, mali akong anak ko. Tara guys, manood ko sa amin ni Troy guys. Mami, outfit check. Gawas kong piyan na balik last. Ano naman ito eh? Ano yung restaurant? Ato ta sa bridge. Mag-picture ta. Mag-picture mi sa bridge. Kami ni Troy. Dito oh. Bridge oh. Bridge. Ano nga? Ano ikaw? Ano ikaw? Dadang! Dadang! Ano? Tanaw. Hello! Oh, ibang panglo na! Sige, si Panglo, tora. Dan, sunod si Kuya. Nausa naman na si Papa. Nausa naman na si Papa. Ano, uy, hindi ka doon. Higa ko, ano, One, two, three. Ang bata ba? Init tayo. Ang bata ba? Init, init, higa ko. Ang init. Ano, nanawag. Oh, Diyos. Nanawag ka? Ha? Oh, Diyos. Amerikano mo ba? Oh, isog. Oh, sus, isog. Unsa? Unsa? Bawal na magbaba? Oh, bata ka din na sa Dito ka. Hindi na mo anak eh. Sama ka sa Lord. Napay amin. Wala ko na, ginawa ko. May pa si Troy, wala hadlo. Eh, pag wala yung ibi. Yun, pag wala yung ibi. Mas mo ko noon. Ay, Ginoo ko. Uy, dili na ko. Gidagan-dagan mo ganito Dagan ba? Ginoo ko eh. Ano? Nag-order og mino? Ang mino yung order. Mag-anam-anam ta. Ay, kukuy! Isa pa! Unya na mo pa, magsunod. Biya kayo una, be. Kaya una Ako na, kasi, unya na mo, kasi, paibit lang mo, kay madlok mo, labaw ko, madlok. Kay, magpiyong man ko. Hindi ka wagi. Imbis mag-zipline pa ta? Balik-balik ka na sila. Ay, sabi, isa pa. Dili ba, sabak! Nakahubo na may na imong short oh. Ay, saba, ay, saba! Wow! Wow! Wawa, pa ba? Ay, nakunaw na, nakunaw na. Ay, di ba ka human ron? Ay, Dito lang kami para kumakas sa bayo. Mama! Dito lang kumatuyo. Ay, naku. Ay, ano ba? Ay, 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 Yay! Let's go, guys, maniud na ta. Wala na ko'y kulba. Si Troy oh, chill lang. Ah. Nag-walking ka, bibe? Eh, may nakitanggalon akong boots. Ano boots boots man pud daw ko. Dira ka silas. Wala. Wala ka sapatos. Yes. Picture. Subida gid bay. Subida bay. Pang init na kayo, pang init ko ba? Ano? Ano? Anak, nabaguhan ka na? Troy, Troy. Nasamad pa ko sa kabli sa hanging bridge. Ako sa tunga. Kami to tuwalya ya. Wow. Oh. Sino? Ano ba? Kinsa pa sa manok ko? Wala wala mo no. Ah, tilaw lang, tilaw lang. Eh, baka hindi ka hindi. Manukan. Kuno ay manok. Ang hipos naman. Baka lang na baka. Matay nung kaanga di ba gini ko kalihok. Iya. Patay na. Laban pa, lumalaban akong boots. Sakit na kaya kundi. Ay, uwa, taka sa kaya ng pot ko. Ah, nice. Uli na mi. Suba sa bata, uli. Uli na mi. Uli na mi, guys. Bye-bye na, guys. Sige tawa. Bye-bye na, guys. Ba, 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 ba. Kita na kaya ni mami, no? Mga flores ron ma. Uli na mi. Sakay na mini ko.